Mga multicab driver sa dakbayan sa Lapu-lapu City sa pag-require og special permit sa ilang subling pagbalik og dagan. Samtang LTFRB 7 Director mitataw nga last priority nga pagdaganon ang mga multicab. Siluan Mirundina sa report. Gitigom ganihang buntag sa Lapu-lapu City Hall ang mga driver sa multicab ug tricycle sa dakbayan aron hisgutan ang ipatumang lakang sa subli nilang pagbiyahe. Ubos sa lagda sa Interagency Task Force aduna nay public transportation sa mga dapit nga ubos sa GCQ apan siguruhong mapatuman ang social distancing. Gituki usab ang planong Umentohan ang Plitihan sa tricycle ug multicab kay menos raman ang pasahero nga mamahimo nilang makarga. Sa inisyal nga plano, 15 ngadto sa 20 pesos ang plitihan sa mga tricycle sa dugol nga distansya, samtang 25 pesos ngadto sa 30 pesos ang plitihan sa mga lagyo nga barangay. 11 pesos usab ang planong plitihan sa multicab. Hinuon, ipaubos pa kini sa public hearing. Apan nahugno ang mga multicab drivers. Human pahibaw nga gikinahanglan silang mulukat og special permit gikan sa LTFRB 7 sa dili pa sila mosugod og pamasahero. Sa pagpaubos sa dakbayan sa Lapu-lapu sa General Community Quarantine, inanay na unta nga makabalik ang panginabuhian sa publiko. Apan tungod sa pipila ka mga lagda nga gipatuman sa LTFRB, nabalaka ilabi na ang mga multicab drivers nga maapektuhan ang ilang panginabuhian. Sa ako man wa may ayuda na mong ngabot nga sa LTFRB. Nya unsa may ako naman pamilya magutuman pamilya mo ani ma'am. Sa telephone interview, gitataw ni LTFRB 7 Director Eduardo Montealto Jr. nga ubos sa lagda sa IATF. Priority nga padaganon ang mga buses. Si Mayor Jonard Ahong Chan sa iyang bahin miapilar sa LTFRB 7 Director nga unta marikonsiderar ang sitwasyon sa dakbayan sa Lapu-lapu. Kita na to nga diri sa ato ang syudad dunay gatusan 100,000 ka workers. Unsaon na lang nato pag pasakay nila, no? Ato pang i-maintinar ang social distancing. So kulang na kulang gyud. Labi na kanang multicab ay naana sila sa last priority nga atong ma-deploy. Kaya doon na may hierarchy po na to deploy to ensure the observance of health protocols. Kanang mga multicab o kanang mga traditional jeepney, mag-abot ba natin tuho dahil doon kayo ng atbang pagkinang pasahero. Uban ni Godfrey Rilien, Luan Merondina, Balitang Bisdak.